Hello guys, nagkaroon din ng birthday. Si Jen, si Maureen. Ilang celebrant. Ay, maong kaya ba? Kamote. Hi vlog, vlog. Hi guys. Hi guys. Na-birthday ni karon guys. Mag-ako na po dito. Guys, Libre na isa. Plato te. celebrant. Red na yung pero lami siya ang kanon. Namay ko ingani nga katong way lami bitaw sa kapsap. Oh. Brown jud ka pure. Pure na brown. Guys, Ya, makita pa din Michael dito. dinakuha gid na ko gumit na ko pas ko. Kuan Michael. Lo, pipiliin nila among hari. Ang biin nila. Basta may kainan. Ay, sarap ang Wala signal diri. Murag ko kabuang mong uyab nga. Mato na sa pag-ampra sila pero duha. Say kuan din mo. Ang bila pas be? Ay gum pagkog. sarap ang kupan pag may kainan. Wa pa yung kabuok. Ito, grip Dirip na. sa na kayo Apa ba makaroon niya? Nain, plato yan o. Ang natin. Sana ka kay kay handa. Tay, plato yan o. Huwag lang ko kaninang to. Mamaya ito lang ba? Kadaghan gyud ko kaon ay gahapon pa ko. Ganahan lagi kagkaon. Kasi makamove on na lang may kaon. Pero kanang napaka explain kay wala kuan gid siya no. Sana all. Kaya nag-upload ha? Uy, maduho. Nag-live, nag-kuhan mo ito ba? Kuna lang i-off. Happy birthday to you! Nakapa-birthday. Toast. So, celebrants. Cheers day. Cheers. Nagbubog-bubog. Kana mo? Arbor mix. Mura sa kanang katungka ato sa mga Korean gani sa mga to. Ngayon sa mga Mahal man ang ito manin. Mahal ba ni 400? ano kay pits oh. Tonay na na. Nagpa ako nang nakikinig si alcohol. 6% naman. Gamay raman.